sa kamot pero dilaan mapaso. Chismis o balot, bagan radio hit. Sa kanto nagdapo ko, kaupay san hangin. Pero ang istorya baga daw sugat sin pelikula nga trailing. Tikang sa balay tuktop sa plaza, ang simod waray undang naginakbot na. Nga tanang ginbabantayan, waray good palya. Mas pas pa kamo san wifi connection. Breaking news day on waray confirmation. Bisan weba o gihaponan show. Kay basta may istorya, let's go, let's go. Oy mga marites, sayawan ay ayaw la pirmi chismes. Enjoy the day, di sila chill la, good vibes la. Life is too short na puro la drama. Oy mga marites, kantaan ay imbis panliba pagkanta na lalugod. Kay mas maupay ang kalipay nga tinuod, kaysa chismis nga puro kasamok lagoy. Pagod bisan waray kalabot man. From tindahan nga to sa eskwelahan, ikaw ang reporter san barangay station. Muy nakita ko asya an intro pirme pero an ending iba an unggod besye. O ipastila parehasan viral post nga waray fact check. Pero share gihapon dire-diretso no break. Check it out, ayaw pag seryoso laugh it off smile. Convert ang chismis nga to good vibe style. Imbis maglibak, sayaw na lang sa beat. Reggea hip hop, feel the heat. Kamo ang bida sa kanto, no doubt. Pero masastig kon positive an i-shout. Spread love, diri fake news nga sakit. Kayang kalipay mas better I commit. Hoy mga marites, sayawan ay ayaw la pirmi chismes. Enjoy the day, di sila chill la, good vibes la. Life is too short na puro la drama. Hoy mga marites, kantaan ay imbis panliba pagkanta na lalugod. Kay mas maupay ang kalipay nga tinuod, kaysa chismis nga puro kasamok lagod. Oy mga marites, sayawan ay ayaw la pirmi chismis. Enjoy the day, mi sila chill la, good vibes la. Life is too short na puro la drama. Oy mga marites, kantaan ay imbis panliba pagkanta na lalugod. Kay mas maupay ang kalipay nga tinuod, kaysa chismis nga puro kasamok lagod. So kung may daga na naman mabatian, ayaw dayon pagkalat, sayaw na la, kantan na la. Reggea hip hop, feel the heat. Kayang tunay nga astig, diriyan na nga marites. Kundi ang nagdadarasan kalipay. Yeah.